Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigipon nyo bus nga dagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, Pitsa 3 na, buwan sa Nobyembre, tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karong butaga mga higala, severe tropical storm nga si Tino, ana-ana sa 430 kilometros silangan sa Eastern Samar. Straight to the point. Mas nagkakusog pa kini samtang anaas kadagatan og ingon man mga higala, atong giawhag ang tanan sa pagpangandam gyud nining maong bagyo. Straight to the point. Ang Sugbo, Leyte, Southern Leyte, Eastern Bohol ug Camotes Islands, mga higala, no? Ubos na sa signal number 2 og signal number 1 ang ubang bahin sa Sugbo. Apil na ang Bantayan Islands, Bohol ug Negros Oriental. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga higala karon nga buntaga sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Yo di ta kumpiyansa mga sukintig paminaw, no? Amping og ampo mga sukintig paminaw. Og ang mga pagpangandam, no? Atol ining nagsingabot nga bagyo. Og unsay atong buhaton atol mahigala sa bagyo. Og ingon man unsay buhaton human mahigala sa bagyo. Straight to the point. Katanig pagtagad rubuntaga mga kaigsunan sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kining bagyong Tino naghulga sa amihanang Sugbo nga wa pagani hingpit nga makabangon gikan sa kusog nga linog. Straight to the point. Kaya ang maigo nining bagyong Tino mahigala medyo tuapod sa northern part of Cebu. Ang luoy kayo nga ato maigsuon nga bag-o lang naigo sa linog kay naa sa nanimuyo karon sa tent mga sukintig paminaw. Naa sa mga tents, ha? Mo ni lisod mamili ka og mupuyo ka sa tent, gumikan sa kakuyaw sa aftershocks. O musod ka sa balay, gumikan sa bagyo. Kaya sa man ang tentron nga lupad man as bagyo mga sukintig paminaw. Mo ni pait kayo mga higala tagantanig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga LGU sa Northern Cebu ni awhag sa mga lumulupyo. Mga nagpuyo sa tent nga mo bakwit sa gidesignate nga mga luwas nga mga lugar aron makalikay sa risgo nga ilupad ang mga tents tungod sa kakusog nga hangin nga dala sa maong bagyo. Straight to the point. So kadto mga area mahigala dunay gidesignate nga evacuation areas. Kanang evacuation areas mas safe na sa bagyo. Ang problema ang dako simbakog dunay aftershocks. Mo ni dakong problema hinot monta nga dili tay na naonsad. Kay gumikan manghigala kay di na pod malalim mga kaigalaan alang sa atong katawhan nga nagda sunod-sunod ning katalagman. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukitig paminaw, ang biyahe sa mga barko gikan sa Sugbo paingon sa lain-laing mga destinasyon gisuspenso na sa Philippine Coast Guard. Straight to the point. Kagabi pa mga higala gipang suspenso na ang mga barko nga mong biyahe. Gumikan sa Kakuyaw nga maiguon niya sa bagyo diha sa tunga-tunga sa laod. Straight to the point. Kantanig pagtagad butaga mga higala ang mga LGU din sa Sugbo ni deklarar na kagahapon og suspension sa mga klase. Gikan karong adlaw hangtod na sa adlaw Miyerkules tungod sab ni ining bagyo nga si Tino.
Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubutagas tuban-uban usab mga higala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O sa point. pikas bahin mga kailan sa kauluhan ang Malacañang ni Mando Nasab ngadto sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD nga i-preposition ang daan ang mga hinabang aron paspas ang pagdistribute sa mga hinabang alang sa maigo sa bagyo nga si Tino. Straight to the point. Subay ni gipatuman ang heightened alert status karon sa tanang mga field offices pagpangandam sa pag-igo ni ining bagyo nga Tino. Straight to the point. Og sa laing issues mga higala nga atong isundan ang atong pagpadayon pag subay mahigala sa kaso ni ining June Manto mga higala ang tao nga mao'y responsable pagpusil patay ni Kapitan Police Captain Joel Di Parine o kauban ni ini mahigala nga naangol nga kini si Police Tiro Sergeant Tiro mga sukid tigpaminaw. Taganta sa nagpagtagad ang duga mga updates ni ini mga higala ang pikas ug pikas nga habig sa atong kapulisan. Kini ug uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at